Hindi nga rin din irugi nga ibas sa papagayam, tilagip tinapalabas ni pagayam tayo nga ignas. Sagudahin nga rin ti surat, tilagip tinapalabas ni pagayam tayo nga ignas. Dear Manong Nemi, awagan naklatan iti ignas Manong Nemi, adaanan iti asawa ken duwang anak. Maragrigat kami ta agpadpada kami kini Agnes nga asawak nga saan nga nakapagturpus. Mangmangloy ti laba ken stay out akatulong ti asawat. Irin to tasyak Manong Nemi ket pa extra nga rod. Sumurot iti construction ngem jak agpaot ta managsakitak no nadagsen ti trabaho ket na alisto kag sakit Manong. So saan nga may bagay kanyak ti construction. Pasaray makipasada ak mati tricycle ken konforme ti mabaling ko nga pamataudan iti kwarta ket gapu ti rigat masansan Manong Nemi nga makaaramid dakiti dakes wen nga jak pinampanunot adumteng to ti gundaway nga apitek ti bayad dagitoy nga madi nga nataramid ko. Kasto nga rod Manong Nemi nga rugyat ti amin. Iti may sa nga bigat Manong Nemi agmurmuryot manen ti asawak nga ni Agnes. Oy, Ignas! Ignas ko ng padlatan. Uno Igs. Igs das yung Ignas. Nakatangtanggan nga Ignas nilagam mo. Agkuti ka kuma. Awan ti may isa ang nga pangal daw tayo. Adagurigor ni June. Kat awan ti maigatang nga tumarin na. Awan ba ti agpautang. Agrubrubatang nga rin nga nagpasada at tricycle nga paring Fred. Ano? Agrubrubatak, tainak nga rin ipasada di tricycle ni paring Fred kunak. Sikat do ka rin di gumatang ti maisa nga intonal daw. Gumatang nga tumayin ti asidayin tayo. Litson nga manok. Isang ko to, asidayin tayo intonal daw. Lastog? Di mo kayat. Nagadot na ti Litson manok. Maragsakan lagi di kita naktan mo mangisang petak ti Litson manok. Isuntot isang bet ko nga asidayin tayo daw. Lastog! Sakto lang mamati na no, adan. Anya ti amom, amang ano, adan to mga rekilakan niya nga turista, kandakkel ti bayad na. Ay na, nasayat una no kasta Ignacio. Kaya no agpaiso, agswerte ka, amumot no ka nagitinaskin nga gatangem. Ado, ket ado, nagiti awan nga kasapulan tayo. Sige, la, munakon. Sumarunong batan, tenak aglaba, ito yan na na si ma. Ana, laba. Dahil karot kitisot pamuluak. Mangluak laba. Kit ninanang pailang ti mangbantay ka nagtanak ta. Oy, Ignas. Agan anad ka, iti pa nagpasadam. Nabanak nga rod Manong Nemi iti balay da paring Fred. Ta naka-istambay nga rod da jay tricycle na. Kadimbaga na nga rod na on obrak. Ipasadak napilang. Kata nga rod, masabol nga kuti at tapnogbiyak ti pamilya. O man nga rod ti mas no katrabaho Manong, no construction, nagsakitak mo. Ay, paring Fred. Oy, Ignas, ana. Nagasagana ka mo lang ng pasado tricycle ko. Kauna. Kastoy, denggem. 200 ti daw dawatek nga boundary kay ni Pari Julio. No iso iti ang mga pasada tricycle ko. Ora no 150 lang tanukan kan. 150. Ang kalbasan di duwang aldaw Nintuman lang Pari Julio tag pasada. Duwa lang aldaw may pasada. Ita lang hang masangon ni Julio. Kita sa nungaro doon no awan tuman pasada. Basta. Ita nga naka-standby ti tricycle ko awan trabaho. Di sikat mga pasada. Okay? Basta 150 boundary Ken masabol na pultang di gasolina. Thank you pare. Orin no 200 met lang tited ko. Nagswerte nga magananad ka lang pare Tapos numaliklikan ti aksidente. Siyempre, dumaksidente ka. Siyak na operator ti ang problema.
Can be gentle and honest kadagiti pasaheros. Operator no ko ti maapektaran no naluko ti driver. No problem pare. Wala nga. No, kanayon nga umay ti swerte kita. Sige, inakaro din. No, makaaduak pare. Manong nemi nagpasada ak nga di tricycle kat siyempre magbang na ti oras. Diyak mo't pagidi nebusan na iti pasahero. No aday tulod ko adamad la sumukat. Apo, swerte ek sakit ita. Matungpal kon sakit di nga talaga datay karik kinibagat ko. Ngaya sa Jabalay, agawit ak sa Jabalay, kita sadya ek to mangal daw sa Jabalay. Tapno, makagatang ak tilatson manok. Tapno makapagsidaman na kita anak ko. Nangruna kat masakit ni John. Gumatag to pa rin tumarin na. Swerte. Umay kan swerte. Umay kan. Umay kan. Nagtultuloy nga ro ti swertek ididay nga bigat manong nemi. Dito na. Sunalayang ta na itulod ko ti pasahero. Itamang pala nga awad ti simublat. Ay, swerte, swerte, kala swerte. Umay kan swerte. Nga maaldawon. Manong alat napasadak nga tan. Agore ka. E da nalipatan da. Iti unag ti sidecar, ti tricycle nga paspasada. Insar din ko manong nemi ti tricycle. Kat kinitak noan niya ti nabati ito nagti-sidecar. Wow! Laptop! Kanadapay na pintas kan nabalor nga cellphone. Sorry na lang. No asin numan tinakalipat. Ito na ito. Katsyak, swerte ak. Nanginalaki didig ito. Laptop kan cellphone. Indulin ko manong name, ti laptop ken cellphone. Yan. Itilikod ti tugaw ti sidecar manong. Awan ti makakita o rin no danto sumublat nga ang tugaw nga pasahero. Tayo na tagundaway ko. Inak to ila ko. Po, swerte ka Ignacio. Gamanda ng sada kanyak manong naming. Uwain. Kadagsang sangit. Pasahero, aglugan kan. Aglugan ka rin. Saan aglugan manong? Na? Anak rin. Sa anak lagi di ka nang bindot manong. Dahil dito tricycle mo tinaglugan na. Gusto tinakalipatak ti laptop kin cellphone ko. Iso na iso ading ko. Gayam awaw mo tinakit-kita. Anya ti amok. Ang mga no dyan si marunong nga naglugan kanisot na kaala. Among kadingarod no asin no ti si marunong nga naglugan kalpasan kanyak manong. Ay, dahil natin siya mo, ading ko. Samad nga rin ito pasahero ti kabkabesak. Kasunong nga rin manong. Kasapulak niya, sa bulak launan niya laptop. Saan nga mahalin niya yung cellphone. Inututang pa idatatang kaninanang ko, tinggatang na ti laptop ko. Takasapulak nga rin ti managbasag. Kasunong nga rin itan manong. Saan kon nga basol ading ko? Basol mo Tama naglilipat ka. Nakapagpatagayam di kita. Apa nga lilipatam. Waray matno kasano ati kinatanda ti may isang tao. Dalat ta malipatan na manong. Lan. Ay, sa dinutayan na laptop ko, di cellphone ko. Manong tulungan nakman sa pulan ta ko ma. Ay, sanggon nga obra data atin ko. Mataktak lang ako na yun, di pa nagpasadak. Basta awan kanyak. Kanyak nakit-kita. Period. Manong. Inarakop nakmatin tilo kung ngoming. Ay, sus, numuna ta. Balasang, balasitang. Ala, nigiala na sa anak lagi di ka nagbidut. Ano sa mga nagbidutan? Sika, titricycle mo't nakalipatak di laptop ken cellphone ko. Wen, siyak no siyak, ading ko, nga maawatan na ko ma.
Awan ti nakit-kitak. Takalpasan nga dumsaag, ti pasahero, awan ti sa bali nga aramidek no di mangkita no anya asin numanin ti aglogan. Saan ko nga tao talyawan no, adda nalipatan ti pasahero, iti unig ti sidecar ko, no na. Basol mo dahita na. Ganun kas pagarigan ta, adaman nga peso, nalipatam ditoy, kahit adaman dagos nga naglugan, anya ti amo, baka na dyan naglugan nga si Marunong ka, isot lang ala. Bibiyang ko nitan. Alanong, sa bulan ta na, ay susapo mataktakak, ditakan, unagan. Manong naimidya ka mo. Taawang pulos ti simken nga kaasik, iti balasitang agsangsangit. Nga mangibagbaga, nga nalipatan na manong naimi ti laptop ken cellphone na. Kasano kumapay kay bagak manong naimi kita pampanunuta ko no. Mano ti pangilakwak. Kano anyan to ti pangigatangak manong naimi dadya paglakwak. Apo, ure manong letson mano kita ti hiyawid ko nakaspagarikan lang. Kano rin na duwalaeng nga aldaw nga agpasada. Kadinto no may katlong aldaw kat awaman ti ubrak. Sitting pretty to kanina. Adulagin dito paglakok ito. Ribo ko naman. Intuloy ko nga ron tinagpasada manong naming uwan. Kadaging ka manong naming nga. Naitan. Nakadagasa ko manong naming iti letson manong apo. Uwan manong name iti adday iti panunod ko ket swerte iti day tangal daw tada medyo panakkilan nga gatad nga panggatan ko kadag iti kasapulan mi naimas manong name iti sangpet ko. Ala ko bakit? Dakan. Nakaisala pahayak beten. Nalpasan ti panaglabak. Nakaisang akon. Datay. Kasing karik kang kamakait. Orela doang alitson mo no kapo. Mapnag ta ita. Mga anuas ta. Lakad maragsakan na kita anak ta. John! Lele! Umakayot, nanang! Agirsar kayo da mga tayo. Adan sang pet ni Ignacio nga letson man ako si datayo. Pokit mayat garo na. Agabrawak kumapin lang ta marunggan kahit napian lang ang dadigo. Lagi kamakam ko rin nga brawon. Saan kakaisuna nga daletson manok ng isang pati asawa. Agabraw ka pa lang di puro marunggay. Makaoma ti marunggay nang makapahay blood. Nagkunakin ka nga makapahay blood ti marunggay lo ko. Kaya isot mga katid ti salunat. Sus ha, uray puro marunggay na maslata. Uray sagsag pa na. Sus apo, iso nga itumuloy ko. Bahala kayo. Ituloy lang ang tagabraw. Siya ako tagitasar. Apo, agaling aso ti imas na dilitson manok. Swerte ti asawa kita. Kastoy kumakang kanayon Ignas. Mom, Ignas. Dagdagay ka. Alat pa manunutan. Awan. Siyempre, ito numalbas pangal daw bakit. Sumalog at tumanin agpasada. Baring no adan tumanin malipatan da. Ano to ka na? Baring no adan tumanin swerte ko nak. Ako rin kangarot ay banda kita naktan. Nanaro na kayo ni Chun kit na. Ang ato palang gurigor na. Ngayon masapol nga manganin. Tayin ton makamangan. Agtumarton. Baring no bumao tumalat gurigor na. Ay nalakay, nagriket kami tibiyag. Apo inton ka nga lumong out tibiyag tayo. Inton ka Ignacio. Danda rin bakit? Basta lagi nagtultuloy ti swerte. Waka inton madamdama. Dakdakkel tumanin ti mapasadaan. Manong name talagang inimas mi tinangan. Nagitan ko kastamatan kininanang agraman kanina Agnes nga asawa mo. Kaduan niyo timangan anak ko John. Ela, kakaiso na nga na yung masidahin tayo. Nagswerte ka nun ni papangyo. Adot na pasadaan na. Ura na kayo nanang.
Kaduan nyo timangan. Mga halak iti lechon manok. Ado na ito ni. Wala mga halak tulad hanggang may busak pa na ito marunggay. Napin nga nagabraw kayo pa lang. Di puro marunggay. Di kayo mauma. Makaka-high blood. Maka-high blood nga bagbaga. No ka na yun na nang talaga high blood ka. Po lalala. Kanayon ko mga orta kasto ya. Masti masida. Adupete grinosaria ni Ignas. Mayat na. Mayat ha. Mayat ko mga kanayon. Mamanuman. Oh, Ignas. Di ka pa mangan? At pagdanaga magnas pagat. Ha? Agpulpulo to anak mat. Doon sa launa iti ginatang mga bira. Makabir ka man yata. Dumagat ang magagsususo da pakiinumam. Ita, gimatang ka peti beer. Beer pa yan ha. Lagi-lagi pa yan. Awang peti kwa. Inya puntem kanya. Sikaman bakit? Nakpalagpasada. Pasada ng pasada. Iya punte mo. Tapno hamo may gastos. Tada ka di pangarod mat. Iya punte na kayong kaanak. Katinggatang ng samat aminan. Lumaminsan kat kasla. Jakpekid di mamati dagiti napasadaan na. Tinggatang na karigiti ginatang na. Ninanang mat. Aging gana ka dita. Kadawa pati pa nagtalig yung kanyak. Nga manugang yun. Kaya mga mat ngamin ko Sikamit bakit makasaw ka man. Well, ang mga mat ngamin no kasta Ignas. Ang mga mat no po no nga niya. Paunay kay matan. No awan ti makita yung kwarta. Awan ti makita yung gatangak ng isang pet ko. Atot sa uyo. Itakid din ta. Agbibirak lang. Kaya adot ginatang ko nga isang pet ko. Kusyonaran nyo. At yan sabat manin mading inaramid mo, Ignas. Makamuka. Ha? Amamukang kahit. Sikamit, Agnes. Laglagi pa. Laglagi pa mga dagas unay. Ti mangipaunag ti taraon nga naggapo iti kinadakes. Tanya pa nagpagpagarpungan niya. Pakpakanan kayo karagit anak ta? Iti naggapo ti kinadakes. Alalalala. Sandang yun deta. Kakaiso na nga naimas ti masidakat. Kaya sabay ko matagpay so gito nga taraon kat nagkapoy na siya tapno agsaad ba't nga na siya at Ignas. Manong nemi at darigid kong daway nga daka mo no lais panang lais kanyak panang tagibasit kanyak ti katugahan ka bakit ti panang paspasagin na kanyak manong na yun. Di na ngamin kahit nga siya kumako iti nagbaling asawa ni Agnes nga anak na. Tamo lang nga ron ti style ko. Managsakitak nadagsan ti trabaho kat nagsakitak sa dabasit sulit ko ti ababa nga panao manong nemi at dabasit sadsadot ko. Ay gante ko nadan manong nemi agbiag tupay di kita agpalpalama. Datay kid din nga normal ti kasasaad na manong nemi. Nga marik na lata manong nemi ti rigat ti panagbiag. Tay di ta awanin ti pasadak. Agad siyempre istambayak ba na? Ay tekonadan manong nemi. Talaing nalpasan nga nata iti awan remedyo na han. Kat magitak ti rigat ti asawak nga agawat kadagiti adu nga labaan na pasaremat tultulunga ka. Pasaremat siyak nagbumba. Siyak nagbugsaw na daduma. Numasulitak. Pipiapiak lata. Hay. Nagrigat na talaga tibiyag. Hay, apoy. Nagadupay ka labaak. Ignas. Nakutungag pa din. Gaputi panakagagarak ti trabaho. Sakit na mabanugag lang aro din ti balmalan. Banugan nakpeti rabi si Gagdas. Hindi bakit mat kita nang arot kat masapul tamatan. Si kamat no kadadumang agkumawil. Han, lalagbod ko, agulbod ka. Ikit napiamat lang ang malipatan tirigat. Data lang kakaisunang habat nga magatang pagganasa. Wala na ka, nagreklamon. Sa nga bali bakit? Tag si data iti tinulang ang dumalaga nga native nga manok. Iso ka dito tututuin nas? Uy.
Ay, po. Sutlututuan. Uy, inso nga rod. Ito, adayo ka pa ilang kita. Agaling nga sa wanti angot na nga naimas agat laya. Nangalaam, tinggatang mo. Kadawumot pa amo ka trabaho mita, ngal daw. Ang kamot nga nagpasada. Tadamatan mga ipaspasada di tricycle ni Fredo. Ana, nangalam. Ada nang pabarato kanyak. Tanang nga bakit ihuweteng. Ana? Kat gabot ta makasid si daan nak tinedib nga manok bakod. Iso nga gimata nga. Po, mayat man. Sinot na nga bakit ihuweteng nang pabarato ka? Ni Kulas. Sino Kulas? Samong salutsudin, sino Kulas nga nangabak ti huweteng basta adapin pabarato na kanyak. Gimata nga kamat ng tinetib nga manok, tamakasitsidak. Di awang problema. Mayat man. Kayan manipod ni bigat Agnes bakit? May sakto matangga na kiti kolektor ti huweteng. Hanya? Han. Baring no. Dito ti ayan talagang aswerte. Nakit mayat man. Han. Maporsyento ka itayak di mga baka di sus po aya baka adamanin nga grigat tayo Ignas nagpataya ka wano kolektor ka di huweteng manong nemi pag-isumat man nga sumangput ti katugangak nalabara akong di kito bing kan nakasukat dan mga tayo nanakaw mabitlaeng na nang tatempla akong ti sa dayan tayo lagi na sarkelatan ha tabag isunto masama na ti sa dayan tayo tinulang ang native gumanok na nang anya lagad guro ka speaking of manok apa ya itay lang agsapsapol ni kabursya ti dumalaga ka nung manok da. Tas ang ganun nga nagapon. Ha? Nakunay na nang? Tigunak Agnes. Itay lang agsapsapol ni kabursya iti dumalaga ka nung manok da gapot tas ang nga saan nga nagapon. O Ignas. Oh, bakit? Amangan ba't na iso dahitan? Tisapsapulan da nga manok ha? Anyang iso? Ginatang ko. Saan niya pa nagmabagor mo kanyak agbamanok? Ninikit ni eran-ran na nga talaeng gusto itong na yun nanang. Ni eran-ran na laeng. Nga agsapsapol ni Bursya. Bakit Bursya ti manok? Lamangan tayo na eh. Nakakawa ako. Lamangan tayo. Mantay ka din. Kada ito talaglagi pa ma, Agnes. Ha? Saan nga siyak tay tao? Nga ti ipalpalamot ko iti pamilyak kiti naktakaw. Sa lawan gusto na. Kahit sabi ko matapudno nga naggapu amin tinasya at nagiti papaunag tayo kadagiti anak ta Ignas sapay ko ma. Manong naimi inimas mo nga rodmanin tinangan. Kasta o tilang at tikatugang ang babae. Manong naimi. Gabuti pa nagkaldo na. Nanang, naimas madlang. Ay, naimas ka talaga. Nagrumo na kitsikatin ng luto. Opo, na. Oo, asal tinarabid mo ya. Ay, kinirog ko Kinirog ko iti bugoong. Kinirog ko. Itay medyo matsyarang agmamantekan. Di bidugo nga. Kita mapikaw na sa nga gabugong. Nalahingak ngagluto. Nanang, tinitib nga manok. Manong nemi si marunong nga trabaho ka nagkolekta na talaga papahueteng. Eta, pabiyana na, papagata na, kagpalaod na, agpadaya, kanakaigam ti pulyetos. Aging gamanong naming nga naisarungak iti balay da paring Fred. Paray, ti tricycle bang? Ha? Kaya pampasada, tagpaspasada. Di pare Julio. Sulata manan. Kung kumaa. Hanggang mga alin pare. Barbarag na ti huweteng ita ti swertek. Abay patpataya kaya. Kas magitam. Magitam kagamak ti pulyetos kin bullpen.
Pada sa mga disorder mo tuweteng da, bareng no mapanghabak kay ditakkel. Ay, apoy Adadamanin nga agmalas sa kay dahita nga sugal, paring Ignas. Urean niya klase nga sugal. Gat padasam lata. Wala, tayam di sidecar number tinilogan mo. Ana? Di sidecar number tilogan mo, tayam. Di logan mi ko no nalako kon. Ana na? Dati ibang pasada gid. Kunak malon yung pasada ni Julio sa bali ada jay. Ngem di pasada mi di nga sinublat mo kay ni Julio nalako kon. Ano? Nalako kon. Pagkasapula lang ti kwarta ita na bigit sa ita, adaman yung problema. Kasta ka di pare? Pag sa una no kwarta ti problema. Dahito iti makasulbar pare. May sa lang nga paris ti numero. May sa nga limit. Dakailan da makam. Minsan doon pare. Makamu ka. Saan ka ba't ka di mabaling nga pilitan na? Ngayon ka ano ka pa nga nagpatpatayat huweteng. Nabayag ba siya na? Kita mayat pare. Mayat no amom tagsikap. Magsikap. Napeda pa nagsikap, iti pa nagpatayat huweteng. Uy na! Nagadod ditat mamalim mo ipagtatay na. Nata ko lang? Awan. Tihamo ang amo ni paring Fred. Manong name ket no adot mapataya saan ko ngayap apunte. Bulay kini sirok tarong. Ket no kasta manong name nga adot mapataya ket saan ko ngayap apunte. Ayan. Gumatak mo tamat at inaimas nga masida. Tapos kasta ket mabusog ko ti katugang mang tagtag basit ka niya. Nay mas manitis dayon day Ignas. Nangabak ka ti huweteng wano nagpangabak ka. Na. Nagdinamag ko man na bakit? Ay, apo Agnes. Ano man nanang makasalita kay manen. Jack sapay na damag nga nagpangabak ti asawa manipod nagpatpatay ti huweteng. Malas nga rudan kosta. Sinot malas? Saan nga siya ti malas danang? Sino nga ti malas? Hanga siya ka? Malas di kita agtaytaya tadi da mapatangan ti rumor nga bula. It siya ka ti agswerte. Gasan ko mga sikat agswerte. Kaya awam mo ti mangabak nga agtayakan ka. Ani agad din na bakit nakasimple malaksit lupod no ti magbagada nga di mo iyap apunte nagiti mapataya ang barak. Ay anya apay ko mga tiyakay apunte nanang asin tagko na kada kayo nga tanak man parparin trupa na apay nga rin makaungat ka Agnes takasano kasano nga tiyak makaungat kita ipaaramid yung matjak aramid. Alalagat, pasensya ka na barok, pasensya ka. Ibagbagak lang nga dyan mangmangig ko. Angam no saan nga po, no di saan. Hoy, Ignas, balbalagang ka? Wala mo na dito nga balbalagi, bagbaga manin. Hamangan mo't no. Susapo. Ay, na, Agnes. Ano nakaramid ang identimadi? Kahit mo sawan, itultuloy ko tagar-aramid tisanga na siya. Balbalagang ka kunak. Lagi-lagi pa. Kanayon ko ibalbalaag kang ka. Kahit no kas pagkarigan, taadda mading aramid mo lakay. Isardin mo lahingan. Sakbay nga maladaw ti amin. Dulaming ibagbagayo. Mangantekit din. Kakaiso na nga naimas ti sidaingkat. So nga mangantayon. Manong name agad atap nga talaga ti asawak nga iti ipapaunag mi manong name kat nagabu iti sanga na siya kas iti manok iti tinulak na manok manong name kat talaga tiniliw ko nga manok ti karoba
Kastawatan manong nemi di bagbagada nga jak iyap apunte di kiti makulkolekta. Eh, bulay ka ti sirok ti kamatis. Kat balbalahagan nak ti asawak manong nemi. Ngem sana kadimngeg. Tapara kanyak manong nemi kat kasapulan ti panagsikap. Takas ta itan dibihan. One, adadupay dita manong nemi di kiti mas dakdakis ti arabid na. Nangruna ka dagiti adda ti gobyerno, han? Juan, adadupay dita manong nemi dagiti mas dakdakis ti arabid na. Dagiti opisyalis ti gobyerno. Bilyon ti taktakawon da nga kwarta dagiti umili. Kaya siya nga rod manong, barya-barya lang. Ngayon ti saan ko malagip manong nemi kat adda pagpatinggan ti amin. Intuloy ko nga rod manong nemi ti nagpataya. Pare! Ay, mayan na eh. Neto yung tisur tayo. Tip! Ano titip pare? Tip! Itip! 1.38. Oh? Sila narigad na nga parawarin deta. 1.38. Man! Umunagan mo di nga numero ti wedding. Adamat na kita mang taya manong nemi. Tumayak mo ta. Ang mga ano siya, baka swerte ko na. Laging kaya manong nemi nga kabayatang nagpatpataya pukpukawan nak ni paring Fred. Pare Ignace! Pare, dumagas ka man? Na dumagasak, di ka matagtaya. O sa Serbina. Nagtayak ba dita? Kung nakmalano, di mo kaya taghuweteng paring Fred. Ang problema kang orti kwartare. Nagsasarong ti malas ti biyak ko. Ado ti hospital je burudak mi. Na dengue. Anya? Imbagtasangan na COVID. Na dengue. Kita rin no sa mula nakaro pare. Masabol nga rin dakala kwarta eh. Naskin nga may lusunan no, maiya lisunan iti dara pare. So makigasang gasak man. Ayat may itong numero. Pustak mo na ito kakaisunan nga 100 ko. Kat no, jay anak mo ti magkasapulan pare. Tayam di birthday na. Birthday? Ano birthday na kani? April 12. April 12. Di 4-12 nga rod. O, isurot ko. Deta. 4-12. O, patalimit. O, deta. May isa, dua, talo. Agura ka pare. Agura ka. Apay, hanak mo nagtartaray si kamot paring Fred. Agura ka pare. 4-13 kan, 4-13. Hindi mat birthday ti anak mo ya. Kasta pare, basta 4-13. Iso tayak. Isurot mo. O patalimit. Katagtada na ito 4-12 dito yung surot. Kakurure ka kami na. Hindi mabaya. Apa ka 4-13? Lihim pumpiyang nga ron. Pasare parawaran na reta. Unang mahangisot birthday ni Tebarom. Uri saan isot birthday na. Basta iso kahit ko. 4-13. Unsa? Sige. Okay. Dadan. O sige ha. O bibiyang ko wan. Baka 4-12 tirumuar. Basol mo. Baka dati eksaktong birthday ta brom tirumuar. Baala ka. Wan manong nemi. Kita na nga rin pa eh. Inaramid ko manin Dati manong nemi. Saan ko manin nga inya punte ko nam. Napan ko manin binulat sirok tatartarong kadakat kamatis. Kareta nga aldaw manong nemi. Gamutasan ko inya punte ti panagkalun nga patayak. Napanag iminom. Nakaupatak nga birmano. Kalpasan na hagawid at apo tanariknak ti bartek ko makaturugak. Durog ko ba lang sa parang ito na madamdam makaringak
tuman na nagpataya sa akong tuman ng bulay at sirok na tartaro. Manong Nemi, naimas ko siguro ti maturog, naturog ko na. At sa anak kumapag na nakaring no sa anak narining ta asawa mo. Oy, Ignas. Regan. Hey, Ignas. Hey. Ikaw pa mangan, sakbay ng tulong at maturog. Nakarin di orasaya. Abi ka tinagsinap-sapa nga rining tayo nagkumapag man, nagpatay ito weteng para ito maudi nga bula. Amok ka di nga rodaya. Gayam tiri mo ito second ball. Tayo cellphone ko. In text na lalaki di kanya. I-out mo sa cellphone ko kunak. Deta na. Nabasa kitayin. Ana? Ano ta ko nam? Nabasa kitayin tiri moar. Tiri mo ti weteng nabasa mo. Umuha ko naklakaro din. Ulit kaya. Tiri mo ka de. Tayo, tiri mo rin. Itad mo ngamin na numero. Itad mo ngamin na takaw sa cellphone ko ya. Rene, data trimor na 413. Anya? 413. Data na 413. 413. Lihim pumbiyang. 413? Saan nga po doon Agnes? Ano saan nga po doon? Isot nabasa kang text na kang gana. Ora kita data na. 413 nagpaiso. Oh. Abi ka sa talaga magnas. Bumubusag ka. 413 nagpaiso. Katuan. Madamdama pa yung manong Nemi. Nang kuntitimek ni Pare Fred. Pare Ignas! Yahoo! Pare Ignas! Agnes, bagam ka ni Pare Fred nga awanak. Kan masapon nga glimangak. Sabay ha? Pare! Tayo inabak ko! Mutoy tayo nagti-hospital! Nangabak ni Pare Fred? Magnak ti kusina. Itarek ni Pare Fred. Ay! Ignas! Papalam! Agsubli ka! Ignas! Manong Nemi nangagmet di Paring Fred. Nga pukpuk kawanak ti asawa. Nagnakit ti likod manong Nemi kat kastao na yung titaray ko. Ngam kamkamatan nakmet manong Nemi ini Paring Fred. Ay! Agsardig ka! Ayop ka! Huray sa dinot kamkamangam! Saan ka asardigan? Aging nga manong Nemi nga nagmalas ka talaga. Ignas nga malas. Naitaklabak ka dinot. Ayop ka, pare! Mabitlag, pare! Kuha, pare! Amom nga kasapulak unay ti kwarta. Tanda ti hospital ti anak ko. Ngamanya dinaramin mo! Samungin niya punte, tinagtayaam, natagdatayaam, saan mo Samungin niya punte! Pakawalan lang, pare, pakawalan lang. O doon hindi kitilinok-lokom. Isong, ay! Saan, pare? Pare, laglagi ba? Doon na kitiputot ko! Kadyangarod anak ko. Ha? Dyangarod anak ko nga gagabit kan patay. Hayop ko. Tagbatagbatin ka. Alay. Matay ka. Matay naskan nga matay tikaskan ka. Manong Nemi, orela na pukpukawan ti puot ko. Iti palang tagbat-tagbat kanyak manong Nemi. Ni Paring Fred ka po ti pungtot na. Kasapulan ti kwarta, kabuta na dengge ti as anak na. Kakaiso na nga napatangan na ti numero manong Nemi ngem sang kumat nga niya punte. Napang kumat binula, iti sirok ti kamataysan. Hindi makariinyak manong Nemi.
Makaringin ti asawak. Kamang kami Diyos ko, tadayo matlay nala, ti ama, tigididuang anak mi. Kan sabi ko mata, gaputin na pasama ka nagbali ito ni Ignacio. Agnes. Lakay. Si bibiyaga ka di ba lang? Ignas. Inig ka na ka ba lang ni Apo Diyos tikong tao ay huwag mabawi, Ignas. Nakasta. Si bibiyaga. Uwen. Kinagkari ka kuma. Agkari ka kita ramidam. Agtungpal ka. Dumngig ka lagi ni badlaw kukin ka. Sangkot nun aramidan pa, Agnes. Ikarik. Kinikarikadag itong nabayadan ka ni paring Fred, tinabak na. Nagsarita kami. Basta awang gano'n tagdarum. Tatumulong pa ka nagitiyan, nagastos mo ti ospital. Uy, peso. Siyempre, dandanin na ka nakapatay. Gabuti pungtot na. Imbaga, saan nga natadam dyan bunang na. So ba lang nakasaksakit. Hindi tagbat-tagbat na kanya. Yung bayadak tumit lang. Anay, nagsarita kami. Basta awang kalong tindin na room. Tatumulong pa ka rin magastos mo to hospital. Kasta unay at yaman na. Saan ka? Saan na ka nga napapatay? Ay, apo. Baga, tay kulakon. Awan, tinairaman nga delikado nga paset ti bagim. Tano na budal nga rin bunang na. Pagtad-tad-taday ti para binugbog. Yaman kami, Diyos ko. Ay, kadya nga rin anak na. Naispalmat lang dyan anak na parang Fred. Diyos ko. Ulit-ulit tagpakawan, kanagkari ka na kayo. Tsak to naramidan na kitimanding nga nararamid ko. Agnahin to nagang butay nga kiti. Diyos, kada kayo, Diyos ko. Ikarik kada kayo. Iti rumuara ko dito hospital, manon naming agpapaungar. Ni paring Fred, na mismo manon naming di may dito balay. Paring Ignas, ay pare, yun. Nabagas lang kami timuputputan. Okay. Awan tibit-bit ko ang bunang. Aray. Agamanak. Abay nga agamang ka kanya kadanda ni ka pinatay. Agamanak ta timulong kayo tinagastos sa hospital. Agaman ta kinapo Diyos ta nispalmat lang di anak mo. Oy. Mga asihap talaga kinapo Diyos. Agamanak matatang ka nga napapatay. Tan napapatay ka kuma. Siyempre, nabaludak. Ikasanong pwede kita anak ko. Kitsik hamad, nung napapatay ka. Kasano pwede pamilya mo. Hindi ba man ako nang agtrabaho manon na inidya kong tagpatay at ihuweteng. Hindi pare Fred matlahag manon na isun tinangtad kanyak iti ipasadak na tricycle. Kaya oray nung nagtultul at tikinarigat ti biyag mi manong. Ngam naragsak kami ng bibiyag. Tadag iti ipapaunog mo, ipapaunog mi kitag naggapo iti nasyaat. Ore marunggay laeng dadda. Ore pasagid manong nemi tikatuga nga kabakan. Ay, ananusan tayo tiagsidaman ng ti marunggay. Ang abali nanang. Tadamat sagpaw na. Alat sagpaw na. Naprito nga tilapia. Na sustansya. Inabraw nateng sa adak ikan. Hindi na sustansya. Na sustansya. Kaya kita kita anak mo. Hindi kita pukok kat nasalunat da. Nasalunat da na ng taore marunggay laang tisid sila tayo. Naggapo iti na siya at saan nga tinaktakaw. Ay. Bakit? Awan ton. Sangkot ton nga raraminin. Wala taore ta na swerte kakamot nga paspasada. So nga samot nga raramidan na Ignas. Agbalbaliw ka Ignas. Ninanang mat. Amamang pa nagbalbaliw.
Manong Nemi, intultuloy ko nga rod tinagpasada, nagagatak, taore pa idi madama ti lockdown Manong Nemi, napimpindas pa tinagpasada idi. Nga ita kitalokay man Manong Nemi, kanin tultuloy ko tinagsapol amang biyag ti pamilyak. Katunggal makitak ti piglat. Nga puwanan ti na palang tagbat kanyak Manong Nemi ni kaya paring Fred. Malaglagip ko lang taman tinapalabas. Okay, tilagip tinapalabas. Kat agbalinda ito yung balag nang naruna ko ma. Kada kita agdama itang agraramin tiyo sa nga nasiyat. Nagyaman nagmat Manong Nemi ti anos mo nang ibasa kat sapay ko ma. Tanakaibate akmat ti ada, liwliwa, balaag kan pagsarmingan ti biyag. Tuwing ardagyaman nga pagayam mo, Ignas. Thank you mat kang ka Ignas. Iting ka panangisurat. Panangisend mo ti surat mo ti email address ti mo ti biyang. Kadagyaman akmat kadagiti so aming nga nagdengeg. Kaya nagbuya. Salamat po. So, at timatin ni pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz. Mangibat-bat din tinimbag nga oras kada kaya aming nga sa kapada. Babay na po.